Sa Dakbayan sa Mandaue, nag-viral karon kining video sa tulo ka mga tawo nga mi-check-in sa usa ka motel nga wala mobayad nanuk magpagayon. Klaro magyud kayo ang maong violation no na pwede sila mapasaka og kaso. So siguro sa pagkaron napa sila pagduha-duha no sa pagpasaka kaso pero among gina-encourage ni including the management o ang kining personality. Sa video nga gipost sa social media, makita nga nanakay na sa motorsiklo ang tulo ka mga customer nga gikan nag-check-in sa motel sa Hernan Cortez sa nahisgutang syudad. Gikumpronta sila sa staff kay wala na mayad o giingong nangulata pa og staff. Nakigalayon ang GMA Regional TV sa nagpost sa video ug matud niini iyang kaila ang nagkuha niini. Aron way gubot, gipalakaw na lang kuno sa gwardya ang tulo. Samtang miawhag ang opisyal sa Mandaue Police sa naagrabyado nga ipablotter ang insidente sa police station.